Maayong adlaw mga bata, magtuon na usab kita sa atong asignatura nga health. Mga bata, tun-an nato karon ang hustong pagkaon. Ang hustong pagkaon makaayo sa atong lawas. Mga pagkaon nga makaayo sa atong panglawas. Sige, una kita mo padayon. Atong buhaton ang mga buluhaton nga sulayan nato. Tanawa ang hulagway. Unya ibutang sa plato, ibutang sa dakong plato ang paborito nimong pagkaon. Adunay mga bata nga ang ilang paborito kay kanon, sapa, saging, pechay, sandwich, mani, fried chicken, isda. Mao kana ang usa sa mga paborito o mao kana ang mga paborito sa mga kabataan. Apan tan-awa ang pagkaon nga anaa sa usa ka plato. Kung diin mausab kini ang paborito sa uban bata. Unsa kadto? Ay, paborito di ay niya ang candy, cola, donut, ice cream, ug cupcake. Mao kana ang paborito sa usa ka bata. Sa inyong tan-aw mga bata, hain man ang pagkaon nga makaayo sa lawas o makaayo sa atong lawas. Hain man ang pagkaon o saktong pagkaon para sa atong lawas. Maingon nato nga ang mga pagkaon nga anaa sa wala nga bahin mao kana ang mga pagkaon nga husto para sa atong lawas. Tungod kay kini nga mga pagkaon makahatag kanato og kahimsog. Apan ang pagkaon nga anaa sa tuo nga plato kay labihan katamis. Labihan katamis nga mga pagkaon. Nakatuna na nato nga ang mga pagkaon nga labihan katamis makahatag kini kanato og sakit. Aduna kini dautan nga resulta sa atong mga panglawas. Busa, atong ipadayon ang atong mga pagtuon. Magtuon kita. Adunay daghan nga mga pagkaon nga kung tan-awon lamian apan dili muhatag og kaayuhan sa imong panglawas. Kini magpahinay sa imong sistema hinungdan nga maluya ka. Daghan usab kaayo ang mga kalanon nga dili kaayo lami tan-awon apan puno kini sa sustansya. O timan ininyo mga bata nga adunay lami nga pagkaon apan dili makaayo sa atong lawas. Apan aduna usay pagkaon nga dili kaayo lami tan-awon apan kini makahatag og hustong sustansya sa atong lawas. Makahimo ka ba sa pag-ila sa mga pagkaong masustansya? Tan-awa og maayo ang mga hulagway sa ubos, kulore ang mga masustansyang pagkaon, butangi usab og X ang dili masustansyang pagkaon. Timan-an nato mga bata nga aduna di ay mga pagkaon nga masustansya ug aduna usab pagkaon nga dili masustansya. Busa atong ipadayon ang atong pagtuon. Kulori ang mga masustansyang pagkaon. Butangi usab og X ang dili masustansyang pagkaon. Sige atong sugdan mga bata ang pag-color sa mga pagkaon nga masustansya. Sige, ato ng sugdan. Okay. Sige mga bata. Okay, ato ng sugdan sa pag-color. Ang fried chicken ba
kini maayo sa masustansya ba kini? Masustansya. Busa atong koloran kini. Masustansya tungod kay kini protina. Okay. Ang protina makahatag og kabaskog sa atong mga kaunuran, no? Okay, mudah mahimong dagko ang atong mga kaunuran ug mamahimo kitang mutaas o mudako, no? Ang pagkaon nga dunay protina makapadako kanato. Sa pa ang pagkaon nga masustansya, ang pagkaon nga itlog. Ato kining koloran. Kay ang pag-itlog aduna usab kini puno kini og protina. Ang pagkaon nga dunay protina sa gikaingon ko na makapadako kaninyo, palig-on sa atong mga kaunuran ug kabukugan. Unsa pa? Kining orange. Ang orange aduna kini vitamin C. Kung diin makahatag kanato og kalig-on sa atong immune system. Makaayo kini kanato aron kita mapanalipdan sa sakit. Unsa pa? Kining utanon nga broccoli, no? Okay, ang mga broccoli mga bata daghan kitag makuha niini nga mga sustansya ug mga minerals nga gikinahanglan sa atong lawas. Hain pa ang pagkaon nga masustansya. Kini ang pagkaon nga saging. Ang saging aduna kini makakuha kita niini og potassium kung diin makahatag kanato og kusog sa atong mga tuhod. Unsa pa? Ang pagkaon nga makaayo kanato. Ang pagkaon nga kini. Kamatis. Ang kamatis maayo kini sa atong lawas tungod kay aduna kini omega 3 nga makaayo sa atong mga kasing-kasing. Hain pa ang mga pagkaon, ang melon. No? Ang melon usa ka prutas kung diin makahatag kini kanato og kahinlo sa atong lawas tungod sa tubig o juice niini. Hain pa, mani. Nakita ninyo kining mani? Ang mani maayo kini sa atong lawas. Ginaingon gani nga ang mani makahatag kini og makahatag kanato og kalantip sa atong mga kaisipan, makapag-bright. Okay, karon mga bata, nakita ninyo ang mga pagkaon nga walay color? Ang mga pagkaon nga mga walay color, butangan nato kini og X. Ngano man nga atong butangan og X? Tungod kay kini nga mga pagkaon labihan katam is. Okay. Ang donut labihan katam is. Ang candy labihan katam is. Ang cola labihan katamis. Ang chips usab labihan kaparat. Ug aduna pay isa nga maayo sa atong lawas. Kini mao ang kani nahikalimtan nato mga bata. Kini mao ang juice sa presko nga juice nga gikan sa limonsito. Makaayo kini mga bata kung ang juice gikan gid sa presko nga prutas kana makaayo sa atong lawas. Karon mga bata, nakita na nato og ato nang nahatagan og tubag ang gipangayo dinhi nga atong koloran ang mga pagkaon nga masustansya ug
atong butangan og X ang dili masustansya. Mga bata, timan ikana ninyo nga ang mga pagkaon nga masustansya makaayo sa atong kalawasan. Okay. Makangalan ka ba sa mga masustansyang pagkaon nga imong gikoloran? Unsa kadto? Saging. Unsa pa? Unsa pa? Fried chicken, itlog. Isulat ka na dinhi sa inyong sulatang papel. Isulat ka na ninyo sa atong sulatang papel. Ug ang ikaduha, unsa kaha ang mahitabo sa bata kung kanunay mukaon og masustansyang pagkaon. Okay, sige daw. Atong isipon kung unsa ang mahitabo sa bata kung siya mukaon og masustansyang pagkaon. Sakto. Mamahimong himsog. Unsa pa? Maayo ang lawas. Unsa pa? Dali siya nga mudako. Unsa pa? Ang mahitabo sa tao nga mukaon o bata nga mukaon og masustansyang pagkaon, dali siya nga mudako, himsog ang iyang lawas, layo siya sa sakit. Isulat ka na ninyo sa inyong sulatang papel. Okay. Magbansay kita, tuni ang balak nga ana sa ubos. Hangyo ang imong papa o mama nga magtudlo kanimo. Sige daw. Sige, atong sulayan sa pagbalak, no? Atong basahon ang balak nga ania karon. Sige, basahon nato og atong sabton. Ang gatas ug itlog. Ang gatas ug itlog pagkaong pampahimsog. Ang saging ug kapayas makapalagsik ug makapagwapa. Inom og gatas, kaon og itlog. Aron ikaw siguradong mahimsog. Okay? Nasabtan ba ninyo ang atong balak? Unsa man dinhi ang gihisgutan nga mga pagkaon nga makapahimsog? Ang gatas ug itlog. Unsa pa? Ang pagkaon nga makapagwapa, ang saging ug kapayas, makapalagsik ug makapagwapa. Busa giingon dinhi nga kinahanglan gayud nga kita moinom og gatas ug mukaon og itlog aron mamahimo kitang himsog. Mga bata, ang mga pagkaon nga ginganlan sa atong balak, mga pagkaon nga makaayo ug makapahimsog sa atong lawas. Sige, gikan sa balak nga atong gibasa ug nadungog. Unsa ang pagkaon nga makapahimsog? Sige daw, ato kining buhaton, ang buluhaton ug isulat, iandam ang inyong mga lapis ug papel aron didto ninyo isulat ang saktong tubag. Ikaduha, unsa ang pagkaong makapalagsik? Nagsugod kini sa letrang S. Okay, ikatulo. Unsa ang mahitabo kung ikaw moinom og gatas ug mukaon og itlog? Unsa daw mahitabo? Okay, nahinumduman na ninyo tungod kay nadungog ninyo ug nadungog ninyo ang balak nga atong na basa. Sige, magbansay pa kita. Subaya ako. Ang prutas o gulay gikinahanglan sa lawas aron kini mahimong muhimsog ug kanunay nga lagsik. Isulti ang ngalan sa anaa sa hulagway nga imong maagian. Subaya ang prutas o gulay aron makapadayon sa maize. Sige daw. Sa asa kita musugod, dinhi kita. Okay? Kung musugod kita dinhi, okay, butangan nato kini og dili kita musugod. Okay, kung musugod kita dinhi, unsa kini nga pagkaon?
Okay, kini usa ka mansanas o prutas. Sunod, petchay, usa kini ka utanon. Sunod, mani. Sunod, cherry, kamatis, saging, pinya. Kinahanglan subayin nato ang pagkaon nga makaayo sa atong lawas. Sunod, okra, mais, orange, melon, carrots, beets. Sige daw. Ansa pa? Sige. Asa pa ta? Okay. Kini, kapayas, ampalaya, talong, kalabasa, ug nahiabot siya dinhi nga nahimong himsog. Okay, anhi kita dinhing dapita mga bata. Adunay duha ka dalan nga nagsanga. Ngano nga wala kita ni subay dinhi? Tungod kay ang pagkaon nga naa dinhi usa ka cola. Nahibala nato nga ang cola makadaot sa atong lawas, dili gayud kita moagi dinhi. Candy, hotdog, di ba makadaot ka na sa atong lawas. Sobrang tamis, busa dili kita moagi dinhi. Dinhing dapita nganong wala kita ni agi dinhi? Tungod kay ang pagkaon dinhi makadaot sa atong lawas. Nasabtan na nato mga bata nga angaangayan gayud nato nga kaunon ang mga pagkaon nga husto ug masustansya. Karon, dinhi na kita sa mga butang nga angay natong hinumduman kung kita mukaon. Okay, sige daw. Una, dili tanang makaon makaayo sa lawas. Tungod kay adunay mas masustansya o dili kaayo masustansya nga pagkaon. Ikaduha, kanunay nga mukaon og mga masustansyang pagkaon. Aron magpabilin nga himsog og ligon ang lawas ug paspas usab ang imong pagdako. Ikatulo, likayan ang mga dili kaayo masustansya nga mga pagkaon aron mahilayo sa mga sakit. Okay, karon kolori ang mga nawong sa malipayon, no? Kung ang anaasa hulagway masustansyang pagkaon ug butangi og X ang nawong nga nagsubo kun kini dili masustansya. Sige, ato kining koloran nato kini og lunhaw. Sige, atong koloran nato og lunhaw ang maong mga nawong, no? Sige daw, ato nang sugdan. Sige daw, apple o mansanas, makaayo ba kini sa atong lawas? Makaayo, kay tungod kini prutas. Sige, unsay atong buhaton? Kuluran nato ang nawong sa malipayon nga nawong. Kuluran na, gikuluran. Ikaduha, unsa man kini? Mga utanon, no? Unsa man kini mga utanon. Busa atong kuluran ang malipayon nga nawong. Okay dinhi, unsa man kini? Pagkaon nga candy. Makaayo ba kini sa atong lawas? Dili, busa atong butangan og X ang sad face, no? French fries. Makaayo ba kini sa atong lawas? Sa ato nang nangatunan nga ang pagkaon nga daghan og mantika o mantikaon nga mga pagkaon sama sa french fries, makadaot kini sa atong kalawasan. Busa atong butangan og X
ang masulubon nga nawong. Saging, unsa man kining saging? Makaayo sa atong lawas. Busa atong kuluran ang malipayon nga nawong. Okay, kini. Sa man kini, Coca-Cola. Kinahanglan dili kita mukaon ni busa atong butangan og X ang maong sad face. Okay, karon ang gatas. Makaayo ba kini? Makaayo. Tungod kay kini, makapahimo ka nato nga ligon og makapadako kini kanato, no? Itlog. Unsa man ang itlog? Makaayo sa atong lawas. Ang candy, makadaot sa atong lawas. Kinahanglan nga atong butangan og X. Cake. Dili kay kini makaayo sa atong lawas. Busa butangan nato ang sad face og X. Nabuhat na nato ang buluhaton nga gipabuhat ka nato. Busa mo ato na kita sa sunod. Magpalambo kita. I-drawing ang mga masustansyang pagkaon sa lamesa nga anaa sa ubos. Sige. Kung unsa man katong mga nahinumduman ninyo nga masustansyang pagkaon, i-drawing ka na ninyo dinhi sa lamesa. Buhata ka na ninyo sa inyong mga papel. Karon mga bata, natun-an na nato ang mga pagkaon o hustong pagkaon para sa atong lawas. Busa mamalandong kita. Nalingaw ka ba sa imong gibuhat? Naluhingaw ka ba sa mga buluhaton o mga gimbuhaton nga atong gibuhat kaganina? Karon, nakabalo ug nakailakan na kita sa mga hustong pagkaon. Kini nga mga pagkaon makaayo sa lawas. Tungod kay kini adunay nutrisyon, saktong nutrisyon. Aduna usab daghan nga mga pagkaon diin wala o dili makaayo sa atong lawas, no? Diin wala kaayo makuha nga mga nutrisyon gikan niini ug nagpaabot nga wala, nagpasabot nga wala. Wala kini maayong hatag sa atong lawas. Busa angayan nato kining layuan nga mga pagkaon, dili nato kaunon, no? Ang angayan natong buhaton nga pilion gayud nato ang mga pagkaon nga atong pagakaunon. Unsa gani kato atong pagakaunon? Katong mga pagkaon nga masustansya. Okay. Nakatuna na nato ang mga hustong pagkaon para sa atong mga panglawas. Busa, hinauton ta nga ang tanan natong nakatunan ug natun-an nga mga husto ug masustansyang pagkaon mao lamang gayud ang atong pagakaunon. Hinauton ta nga ang tanan natong gitun-an karon dili na ninyo mahikalimtan. Aron mahimo kini ninyo labi na sa inyong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga ang tanan gitudlo kanato ato kining pagatumanon kay kini makaayo sa atong mga panglawas. Og dinhilang kutob hangtod sa sunod nato nga mga pagtulunan. Bye-bye.